manang sala sa kalibutan o ang bayad sa sala mga kamatayon para ni Anis Kristo aron pagluwas sa tawag katawhan. Ang pangutana kung mo pa makasala sa danong sa iba dito para Jesus sa idin doon na ba'y anak sa Diyos nga mo Anis kalibutan. Palit na brother so. Sa unang suwat ni San Pablo ngadto ni Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 15 nagingon. Matod pa ni San Pablo, usap ka katarungan nga miani ang anak sa Diyos, nga siya anak sa Amahan, siya Diyos, nisulog sa dagway sa pagkatao, aron pagluwas kanatong pagkasasama. So, this is the sole reason. Muna usap na takok yung katarungan nga nung miani ang anak sa Diyos, aron pagkatao, pagsulog og lawas, kaya di man balansan ang iyang pagka-espiritu, di man mamatay ang iyang pagka-Diyos, usang iyang pagkatao, nga di ubanan kanunis pagka-Diyos, mo'y namatay diya sa krus. Aron pagbayad sa itong nasa. Huwag katarungan, matod pa, na muani si Kristo kung huwag pa makasa ang atong unang ginikanan. Siya na nagsipa nga ang ilang kalapasan nakaangit sa tibuok kalibutan. Nasa Roma 5:12 na pinagis sa katao miabot ng sala, kung tungod sa sala, mamatay, o tanan mga tao, mamatay tungod sa sala. Gawas sa acceptance Ginoo nga waysa pero may ambit niya po sa kamatayon, mao si Santa Maria. Pero mahimo ba nga Ginoo nga si Jesus nga di makita tungod ka siya uban man sa mga as second person of the Blessed Trinity, the Book of Dugma, na primator, sa page 36, na si Kristo usa ka divine person, second divine person of the Holy Trinity. He is God, He is Spirit, and He cannot die. Kay eternal man. The Father is eternal, the Son, Jesus, is eternal, the Holy Spirit is eternal. What is the meaning of eternal? The answer sa Dugma, a being which has no beginning and no end. They are not subject to death. Kining ka persona, dili niya mamatay. Tungod kay Diyos man yung sarang kapag Diyos. Mamatay na kung sa persona, maangin pagkamatay, nagduwa ka lang yung persona, kung sa di na may tabo. Nangyayang pagkatao ni Kristo mo namatay. Bayad sa itong kasala. Pero mahimo ba, kabisan mo ako makasala siya na siba nga ang ikaduhang persona sa Santi Trinidad, magpakita din sa kalibutan niya si Reses. Nana sa Matthew 3, 1-11, na nagpadayag ang the person of the Father through the strong voice from heaven. Diyan kaduha ang Espiritu Santo na nagpakita sama sa dagway sa lampati. Uy katulad niya ang Jesus na sapa sa urdan nagibunyagan ni Juan Bautista. So there was the manifestations of the Holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. So mahimo na niya, mahimo sa kung magkasa siya sa siba na magpadayag ka na. Muling tuwag niya ito na yung recognition sa nagantong mga iksuod nila nga doon ay mga pangutana kung saan hindi mo sa batangon nga babae nga may sa kayo mo istukada sa mga tanungan nga ikatagpo niya sa mga sa unahan ng grupo niya nga ingon nga pakayagay. Ngayon po si Miss Jenisa Amelia Balbuena. Tungaling na ito siyang tagdot na doon na siya ay pahayag ka na ito ang pangutana. Si Jenisa Amelia Balbuena. Pero sa dili pa nagandam naman siya kaya itong mga aksyon tungaling. Ready na diya. Ikalay abi-abi karaman. Sugod sila kung doon ang pangutana. Okay. Dagang salamat, Brother Sok, nga nag-andam pa sila upan natong mga kaigsunan sa pangutana. Pero doon na pagyapilain nga pangutana, Brother Sok, nga ipadala gyapon ako. Kining akong kalihukan, sige magkatuwa sa laing lugar, aron pagsangyaw sahay sa pulong sa Diyos. Ang pangutana, Brother Sok, mauni nga si
ang pangutana si Judas Iscariote, ang pangutana kung dili ba to scripted to sa gihimo sa Dios, kay asa man to siya mabutang, tuwa man to sa langit o tuwa ba sa inferno. Kay ako may bawaan kung asan buligi si Kristo sa si Judas Iscariote, hangtod karon wa patay kaluwasan. So, mo na angay nga tubagon, brother. So, kung asa to si Judas, atong pangunang-una, kung asa to siya, tuwabas langit o tuwabas inferno. Balik, brother. So, Salamat kayo, Brother Ling, sa mga pangutana, mga pangutana. Karoon na mo salid na pangutana. The case and destiny of Judas Iscariot, nga kung sa may kinagatan ni Judas Iscariote. Mamatod pa, hinugdanon si Judas. Dahil iya kipugian, traidor siya, Kristo kayang atong Ginoo matutubos. Iya pag-ibaligya. So, takong sala imo ni Judas Iscariote. Pero saktang doon ay mga malatid doon na ingon, Judas was necessary in order to fulfill such a cross. So, Judas was the key to Yahweh. Kung sa ingon na umaga, kato si Judas no na ito iro, nagihatag siya kapalanan. So, dito may perno. Sa may tubag sa mga ikso na ito. Ingon ang mga ikso na ito, mag-iliri. Kana pagbudhi, pagbuhat sa kapagluhip, sa kapunan, na Ginoo ganyan na ito. Kung katong pagbaligya niya ang Isus kato sa pakikong, higom na niyang liog sa pisi niya, ibaligtos niya sa sanga-sakahoy, yan yampak siya, naglabi-labyog, matod pa nila that moment, that you sa pila ka segundo, na naglabyog-labyog siya, nakasangpit siya, Ginoo, pasiluwa ko. Yan naman sa Roma 10:24. Nabi siya kitsa makasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Basta lingon ko pa, maluwas ito sa Judas kay pinili ko ito sa Ginoo. Narapay dosi kalingkuranan, kagisgutan niya po ang dosi kalingkuranan ito sa langit. Naglingkod ang dosi kang apostolis. Kusa, luwas sa Judas. Muna tubag niya na huwag kita kayo. Ang sibahan ingon, Iglesia Katolika is silencio. Kung sa'yo mong sabutana, hilong sibahan Katoliko. Huwag ingon na nalangit si Judas, huwag sa mingon ipinto si Judas. Kanya nata, ano daw ususin niya na sa adlaw spunudya, kita na ito, ay si Judas ka. Muna atang tubag sa pangutanan niya, nulig doon ay mga kauban na ito, higalan na ito, nga ito papilon, nga ito silang lapito na rin. ngayon sa Brother Sob, din lang po siyang mutana, yung ipada ang pangutana Brother Sob, sa siya pa ila na iyangan, kay doon na po siya ay confidential pa karon, ato lang respetahan. Ang iyang pangutana na sa Genesis chapter 1. Sa chapter 1, ang unang gihimo niya ang mananap, tanan. Pero ato sa chapter 1 niya, verse 26, dito lang awahi paghimo ang tao na sa Genesis chapter 1, verse 26 na imuuntang tao sama sa atong dagway. Pero naipong siya kay nga no sa Genesis chapter 2, nakuna naman sa ang tao, una bugata ang mananap. So palayo ko no kay mo, di baka ni controversial, alang sa kiyas Biblia na nasulat, Brother Sob. Wag yun di contradiction, wag gini kinaiya ni duha kay tabo na nagsinupakay. Kay the first, gipahibaw sa Ginoo na siyang creation, giandam niya ang tanan muna pa imuha niya ang tao. So, muna, kahayag, may adlaw, pero diyan ay kahayag. Nga mo hinungdan sa gabi yung adlaw. Kanya,
Himo sa Ginoo ang mga ang yuta din nga isanapan sa tubig, ipikas sa Ginoo, o ang nabilin nga yuta, o nang kipuyan sa mga mananapog sa tao. Ya, ang nabilin na dakong yuta, o daga. Diha sa nagibuhat sa Ginoo nga mananap, isda, nga langgam. Kanya, wala, sa ikaw no, game mo niya katapusan ng tao, sama siya dagway. So, kanang Genesis 12, maunay paghatag o usa ka pagpahimukat sa Ginoo, unsa ka labaw ang tao kay siyang binuhat. Sa tanan niya mga binuhat, ang tao ibobo sirta, wala tayo lambot sa anghelo na, nga giumul sa Ginoo, lawas sa tao giusirta. Niya, ihoy pa niya ang lubag sa ilong sa tao, bigon, payo niya nga, ihatag na ko ang breath of life, ang kinabuhi, gininhawas kinabuhi, o ang tao na imong kalag na may kinabuhi. So, kanang sa Genesis 2, versikulo 7, ang pagpahimuka kung sa kaminutanon na superior from all beings except the angel, labaw ang tao, special ang tao. Okay? Lawas niya kikasubo, pero ngayong espiritu kung kalag, gikan ka sa Diyos. Wana special and superior from all kinds of creatures of the world. Gawas ang angel kaya nga ilabaw yan na tao. Muna ang tugtubag sa mga tanan, nagipadaan ni bisan kinsa, at walang itubag. Pero dugli, hitagan na ito, kaya higit kini naglingkod, napabot sila. Ngayon itong Igala Brothers sa taga-Pinumahan, Cebu, gusto sa si Brother Richie Saluda. Maayong gabi sa kapasayan ng Mindanao, gabi na kanimo Brother Sok nga atong programa karon sa Plaza Independencia. Nakoy gamayng pangutana nimo about aning doktrina sa Katoliko nga Seven Step for Salvation. Kining Seven Step for Salvation nga inyong nga atong kuwan sa simbahan, unsa man ni ka bukan kaysa uban nga reliyon nga pagtuo raman ilahang saligan, pagtuo raman luwas na dayon, automatic nga samtang ginatuwa, pito ka ang atong kaluwasan. So, perting daniha sa mga tao kay dali ra maluwas kita daghan kayong ang atong agian. Palayon ko no husay ni Brother So. Salamat kayo, Dok. Ricky Saluda, taga Pinumahan, no? Manya, may ning mga pumutana kay kinuurban nga itong mga pinamod nga mga non-Catholic pastors sa ministers na sakop na non-Catholic ang gingalan na ito o Protestantism or Reformation Church. Pareha sila. Nga only faith in Him, in Christ, can save us. Nga pagtuulan na ito ni Kristo mo rin magaluwas. Yan, mabasa mo na, ilan mo na masaho. Nasa Episodio 8. Kami kung San Pablo na luwas kamo pinagi sa grasya. O pinagi sa pagtuo, dili sa inyong mga buhat. So, tinaw klaro ng ipalutaw ni Kristo ang kaluwasan, pinagi sa pagtuo, dili sa buhat. So, di mo do, we can be saved by faith. Faith alone. Luwas na. Kaya namas Biblia sa buhat 4:12, walay laing gihatag nga ngalan gikan sa langit aron mo maluwas ang ngalan ni Jesus. Yan sa San Juan 3:18, si San Juan mingon nga tuo kamo ni Kristo sa bukos niyo kasing-kasing ug kamo maluwas. Tuo. Pero mo agad sakto ba ni? Sakto ni pero mo kaya naman sa Santiago 2:13-14. Nag-iyon din nga maluwas pang tao sa pagtuo lamang
Dili kayo. Ang taong maluwas, dili sa pagtuo lamang. Kinanglan ubanan niya sa buhat. Pagtuong buhat o magaluwas. Ngano, kay duha ka matang pagtuo. May pagtuong patay, o may pagtuong may buhat. Ang pagtuong doon ay buhat, buhi nga pagtuo, kini magaluwas. Kung sa klaro nga, ang pag-ingon nga pagtuo lamang, kinanglan, pasahon na ito. Ang umapahin simpliya, kay reading the Bible in context, not only few lines of the Bible, that we withdraw our conclusion, no, that is not right. Kinanglan na ito kipasahon. Kay naamagiging sulti ni Kristo, nga maluwas pa tao, ningon ang ginawa. Yatong datong ulit tao. Doon, kung gusto kang maluwas, tumana mga suko. If you want to enter heaven, happiness forever, obey the commandments. Namang nasa 1 Timoteo 6:14, kan San Pablo said, padayon na yun pagtuman ng mga sugo, maway muli, maway mansa, hangtod sa pagbalik ni Kristo. Tumanon yun ang sugo. O si Kristo sa Juan 14, San Juan 4:15, niyo siya nahigugma mo sa Diyos. Kung nahigugma mo sa Diyos, tumbada niya mga sugo. So, klaro yun nga, kanang atong faith, inaglano na gibuhat. O si San Pablo nga nagsuwag ni Tito, tinunan niya Tito, Kapitulo 4, versikulo 8, unang sulat ni San Pablo kang Tito, Kapitulo 4, versikulo 18, nag-iyon, kung doon na kay pagtuo, kanang imong pagtuo, mag-aagda kanimong pagbunga tumayo. Diyan na. Kung doon na kay pagtuo, kanang imong pagtuo, mag-aagda magbuhat tumayo. Now, sa manay kahulugan na tuningon si Jesus, maluwas mo pinagis sa grasya. Pinagis yung pagtuo, dili sa inyong buhat. Amo sa ni Kristo, nga dili atong buhat. Siya may nagbuhat. Sa plano sa kaluwasan siya nagbuhat. Nagpatuo siya siyang dugo, nagpakamatay siya kanato. O nga kanang pag-apli sa langit, kanang paghatag na itong grasya sa kaluwasan, kika na niya, pero dili kay wa na tayo response. Dili kay wa na tayo salmo. Dili kay wa na tayo buhaton. Niyo na ginuuna sa Biblia, kung gusto ka maluwas, tumana masuko sa Diyos. Kaya kung ikaw doon ay pagtuo, pero kahimo kag salang mortal, dagkong nasala, natural, di na maluwas. Kaya may magasuot sa langit, nga doon ay kamay uling sa sala. Nasa Pinadel 21-27. Walay magasuot sa langit, bisa doon ang tayo may sala. Sa ito palipirhan ka na ito, bisa may sala. Salang bigyan. Makita ko sa ilos, labi na sa sang mortal. Hinulsunan ka na. Huwag na ito mga Katoliko mo paduulta sa ginganlan o the sacrament of reconciliation. Mao na pag-upisal sa pari. Mao na ang natubuhan. So, mo ito atong tubag sa may pagkutana ni Brad Saludar nga susto na ba na kaningon nga pagtuo lamang mo'y makaluwas. Malikon na ito, di kinahusto. Kiklaro kita ni Santiago. Daghang salamat, Brother Sob, sa inyong patinaw sa pangutana ni Brother Renji Saludar sa Pinamuhan, Cebu. Niya sa ilahin na ito kay Sona, Brother Sob, na gusto mo tana, siya si Brother Johnny Nabales. Brother John, ato ning pangutan ko sa na ini si Brother Johnny, Brother John. Panimoy alay ang sa atong sunan nga naglantaw dili sa atong bahay sa pagkutana sa kaluwasan. Sa dili pa po madayon na nakasidaw sa akong asawa dito sa Yorgan Occidental sa Barangay Trinidad diya sa Poblasan, yung asawa nga si Nabales o sa anak nga si Nabales o Cardin Nabales o si Jana Nabales o Cardilo Nabales o sa akong kamahan nga si Pina Nabales o sa akong kukangan nga Ernesto Sasil o siyang asawa sa Openg Sasil o kuban sa akong mga iksoon nila ko ito kay dagang pangungutana kabayan sa kaluwasan kanina ko ang pangungutana sa ubor kani
Naalala ko kauban ba nga naglali sila ining kabayan namin si Uba o si Kristo. Kining si Kristo kuno, ang kaning si Uba, mao kuno si Kristo Bretso. Mana nga niya pa kuani mo ni kay ilaha mo ni lalisan pud ko nga si Kristo kuno, si Uba mo si Kristo niya si Uba mo sakot. Dili kuno si Uba kay si Uba mo kuno dito ang to si mga saksi ni Uba, mga ngora yung ikot pangutanan ni mong Bretso. Salamat Bretso. Salamat kay Brad John. Brad John di Navales. Taga-Gihulngan. Yaya greeting sa mga pinals kinabuhi nasa Trinidad, Gihulngan. Nakipta siya Pikas o mga pinals kinabuhi. Salamat kay John ngayon muna ipuputanan. Kung itong pasama ng Biblia, Ingon sa naman Juan 5, Kapitulo 5, versikulo 7, butsa. Ano man nag-isulti sa naman? There are three that bear record in heaven. The Father, the Son, the Holy Spirit. The Father is Yahweh, the Son is Jesus, Yeshua, and the Holy Spirit, Paraclete. Tulog nagpumutuod sa langit ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, Amahan si Yahweh, yang gitawag sa suban ng Jehovah, yang anak si Yeshua o Jesus, o ang Espiritu Santo Paraclete. So, tulong yun ang ipadayan. Kanya, doon na ipanahon na makita na ito, mapadayag na ito, nga lain ang amahan tayo sa naganak. Nasa San Juan 12, 38 nga ito sa naga. Na ningon si Kristo, amahan ko, ibaya ako sa imaya, uban kanimo, sawa pagani ang langit o yuta. So, muna yung ituwaw ni Kristo, Father, glorify me, as you have glorified me before the existence of the world and heaven. Ningon ni Kristo, amahan ko, himaya ako sa imaya ang akong ipatunan, uban kanimo, sawa pagani ang kalibutan. Ya, alamahan mi tubag, si Kristo samtang dinisiyutan naghandan sa langit. Itubag ang amahan. Ikas panganon, nadungog ang tingog. Anak, himaya ko ikaw. O kihimaya ko ikaw gihapon. Hangtod ka ron. So, si Kristo, himaya ako, si Maya ang akong ipatunan. Sukat sa paganing kalibutan. So, Christ existed before the world was. And there was the Father. And there is always the Father. So, muna nga makita na ito nga, duwag ka persona tulugan kay nag-isulti si Jesus sa langit tingog lumahan yang amahan sa nito ba siya na ito kapag sulti ni Kristo hambak sa siyang langit siya sa nito ba dili may puminahon murag ginlansis na no, lain yun ang amahan lain ang anak mura ni Kristo Pater noster quisit celis sanctificitur nomen tuum at venia regnum tuum fiat voluntas tua. Karang naman mo nasa San Mateo 6, libing at usunahan. Yan itudluan mo ng atong pag-apo. Ang mga damo nga naa ka sa langit. Pagadaygo ng imong ngalan, pulahan ka sa pagadaygo ka nun na imong ngalan. So, lain yun, itudlo yun ni Kristo nga mga sa Juan 14:78 ningo siya kamunga kung nga tinunay mo kabalakay kay mobalik pa ko. Ya wato ko sa kumabahan. Ya gikan dito magandam ko aron pagtaan ko niya ninyo. Pero kay naandam naman ang tanan, mobalik lang niya ko aron danon tamo bisag asa ko. Uban sa mga. So gitudlo yun nga the Father is distinct. Usang distinct lagi sa anak. O ang anak sa tayo sa samahan. Pero usan lang ilang power. Usan lang ilang kiniya. Muna ningos Kristo, I and the Father are one. The Father is in me, and I am in the Father. Because I and the Father are one. Ningon mas Kristo, ako nga kumamahan o sana. Sa Juan 10:30. Agamahan niya ka na ako, kung sana sa man. Pero sa ilan ang gahom sa pagka-Diyos. Kaya masana pa ng Diyos. Ilang gahom o sana. Matod pa sa akong amigo nga patugang teologo nga Sukuano, yang Monsignor Caetano Helgulingo, Bradshaw, the nature of the Father, the Son, the Holy Spirit, regarding power, regarding nature, it's only one. There is only one Godhead
Usaha na pagka-Diyos niya to. Imo ng patyo ng usa ka persona, mapil na kapatay doon. Wala nga usaha. Di isa na mamatay because that is eternal. Eternal being is the Father. Eternal being is the Son. Eternal being is the Holy Spirit. Then pagkutana, what is eternal? Eternal is a being which has no beginning and no end, not subject to death. Kung siya gano'n ng eternal, why sinugdanan, why katapusan? Dili ulipon sa namatay. Kung siya namatay ni Kristo, iya pagkatao, nasa 1 Pedro 3:18. Bingon San Pedro, si Kristo namatay, siyang tawhanon na kinaiya, siyang pagkatao. Pero buhi siya sa Espiritu. O klaro kayo. Christ died in His human nature, but He is alive in spirit. So, akin mamatay iyang pagka-Diyos. Kung may na lang kay, ang uban nga nangyon nga namatay ng Diyos, marag ilisda na nila, nga God died in His human nature only. Ha? God died in His human nature only. Sa ito pa, si Kristo namatay siya, ang Diyos namatay, pero ang iya ng tawhan mong kinaya mo namatay. Tungod sa pulong only, sa ito pa, wamapil pagkamatay ang pagka-Diyos. So, una na atong na nindot nga pagkutana, atong na tubag, nga kapahan, anak, Espiritu Santo, managlahi na pagka-persona, pero usara ilang kinaya, usara pagka-Diyos, usara ilang gahong. Mana na ito pahayag. Ya, ati balik ang microphone na ito ni Brother Ling, aron matawag na ito ang uban ka mo salmon, dining atong tulungan. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pamatanan ni Brother June Nabalis, ikastas na edad, Cross Occidental na Brother, Oriental. So, niasa si Brother Michael Kabunilas, Brother, so gusto sa siya doon na sa clarification ng pamutana, yan anak mo. Brother Michael, daghang salamat, Brother Ling. May gabi Ibagsok, may gabi sa kanan. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibo Kalibutan, asa maabot ang atong Sibyan. Ang akong pangutana Bagsok, may tungod kini sa pagkabulahan sa mahal nga Berhen. Matod pa sa Espiritu Santo sa awit 4:7 na ang iyang ispusa pagkatawgon o bulahan. Ug matod pa sa mahal nga Berhen sa San Lucas 1:48, tanang kaliwatan magtawag kaniya bulahan. Pero sa akong pag-aninaw Bagsok, asa akong maglingi-lingi. Ang nagtawag og bulahan sa mahal nga Berhen, ang mga Katoliko ramang yun. Labi na diya sa atong rosaryo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Ang mga Katoliko ramang Bagsok, ang apangtana Bagsok, bot bang sabton Bagsok, nga napaltos ni, napalpak ni San Lucas 1:40. So, kaya Katoliko ramay nagtawag og bulahan ni Birhen Maria. Palihog kong patina Bagsok. Salamat kayo, Michael Kabunilas. Higdong utan sa ni ka professional sa ka magtutudlo sa public school. Yeah? Dedicated kaya siya. Sa iyang tawag sa magtutudlo. Kaya labi na nga, mainiton kaya siya sa pagbansayo, pagpapit sa iyang kinabuhi, mga pulong isip Catholic. So, pero doon na siya pagkutanan. Kanang pagkabulaan ni Maria. Niya, maulagay ka atong mapil sa pamahayag sa Lucas 1:8 na ang Diyos ang mahanmingon ni Angel Gabriel. Angel Gabriel, paminaw. Kanang babae, kung niyas masamot-saman si Maria, duula o ipadayag ang akong mga pulong. Approach her and manifest my word coming from me. Mga pulong ni ikan ako. Ako ning ihunghong isulti ka mo. Kuya ikan na mong paybawa na ngadto si babae. Namo si Maria. Narawa lang isulti ni Angel Gabriel. Nagatong nga pulong nga gikan yun sa Diyos Amahan si Yahweh. Huwag sinugdan na huwag katapusan. Ningon ang Diyos Ama. Pero ang isulti na nga ni Maria si San Gabriel.
Ingon si San Gabriel. Ave Maria, gracia plena. Dominus tecum. Benedicta tu eres in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesu Christi. Dindot kayo magkimaya sa mga. Dili na tao at presente nagkimaya. At bumya, magkimaya ka. Sa naman, gidayag sa mga. Gimaya sa mga. Magkimaya ka. Maria, gano'n kay puno ka sa grasya. Ang ginauna ka nimo. Bubulahan ka sa kababay na katanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Ganun na bulahan, tungod kay kinesiya. Diyos, ganun na misyon. Ngamusun ubog nagway sa tao. Karon pagtubos ka na ito magkasasala. Without the death and shedding of blood of Christ, there is no redemption, there is no salvation. Nana sa Hebreo 9:22. Ngagunwa mapaupaga si Kristong dugo para ka na ito, way pasaylo sa sala. Diin man si Jesus ang dugo, kay Espiritu man siya. Ikan sa isang Maria. Nasa Hebreo 2:14, anak nakambit sa unod dugo siya ang inahan. Meaning si Kristo nakambit o unod dugo na gumito niya pagtumos ka na ito, kanang unod dugo ni Jesus, ikan na ni Maria. Munang i-apil, ningon ang ulong pa sa amat. Ulangan mo sa pagbunga si Mungtian nga mo si Santa Maria. So manindot kayong pagkain, paghimaya. Diyos na. Ya, kita hinoon nga tao ni kata dito matigo mo himaya dahil ug magpasalamat sa role ni Mary as the divine vessel to your son who redeem us. Kinahanglan na tanawa ang isulti ni Maria sa Lucas 1:48. O mikunsad ang Espiritu Santo nga to ni Maria. O si Maria mituwaw, murag ni Ansel pas Maria ba? Sa gisulti sa amahan pinagkasangit. Masay pong ni Maria, gikan karon tanang kaliwatan, magtawag ka na kumulahan. From now on, all generations shall call me blessed, shall call me blessed. Sa dumatanang kaliwatan, magtawag ka niya kulahan. Ganong bulahan kay kinsa mababayahan na sa kalibutan. Ikas pagkatawas kalibutan, hangtod na matapos ang panahon sa kalibutan, way laing babae nga nanganak tungod sa gahong sa bahan. Nga iyang anak kay Espiritu, Diyos, misunog ug lawas. Diyos nga na tao nanganak anak ni Santa Maria. So di mundo dakong kabulahan. Isa inahan nga nanganak niya. Ug sa dugo unod nagigamit ni Jesus. Pagtubos ka na ito, gikan ni Maria. Yan mo na. Nagutang-utang-ut nila bang Yesu Cristo at itong Ginoo kung sa iya sang mahal kailangan. Kung sa ituyo na sa Ginoo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu eres in mulieribus. Pagimaya ka Maria sa tupang gidayag sa mahal. Gimaya sa mahal si Santa Maria. Kano? Kay puno sa grasya. Puno ka sa grasya sa pasipaso nga puno nas gatas, puno na ni muglana o awas sa glana. One of the fullness of grace of Mary, gikan sa mahal. Nga, gipuno yan si Maria, wag sami, wag gamay nabilin sa tibong niyang kalag. Napuno sa presensya Dei. Sa presensya Dei, the presence of God. Muna nga, si Maria, takos sa atong pagtakot. Kung si Maria ang isulat sa Espiritu Santo, bipabaw, from now on, all generations shall call me blessed. Kung sa kanang mga tao nga dili katigong mo lahig ni Santa Maria, sakli lang na, ang ingon man ni Santa Maria, all generations. So, generations of redemptive act of Christ. And we are the results of redemptive act of Christ. Kita, nagkapaymuos na sa madaugong pagbuntog ni Kristo sa sala. Pinagi siya kamatayon, pinagi sa dugo ni Maria nga niya kaniya. O takos na nga, mamalandaw ka na, nga dili na ito ang tagag. Isang kamping na lang kayo na magbugal-bugal kay Maria. Mao na ating katubag sa mga tanan niya, balik na ni Brother Alik Makalsong man nato matubag si Dong Michael Cabonelas. Mamatulong. Nga salamat Brother Sok niya ato ni Jose balik kay post dire sa Facebook na ito nga ngayon ang tutubag ko. Kay ingon din ay kinsa may naigong nini
ana sa 1 Juan 2:19 o 10:20. Mibulag sila kanato kining mga tawana kay dili man sila ato tinuod nga sako sa atong mundo. Kung tinuod pang ato sila mga kauban, mapabilin ta sila kanato. Apanamiya sila aron mailhan kayo nga sila dili kauban nato. Kinsa man kunoy naigo nini, ang Katoliko or Protestante, brothers of Salamat kayo galing sa pangutanan nga itugpo sa din sa itong tulumaton. Nga, kinsa may natunggan inigingon ni San Juan. Sa tulo man na ka, usa ka Ebanghelyo na sumala ni Kristo, isuwat ni Juan, Evangelista. Pero na po kasi tulo ka letters, tulo ka epistles, 1 John, 2 John, 3 John, tulo ka epistola. Kanya sa una yung epistola ni San Juan, 1:2, 16, 18. Kaya mo kayo, kiningon mo si San Juan, Evangelista. Kining mga tawana, gikan ni nato, yan nangampag gikan nato. O sabtan sila nangampag gikan nato, sila nagpasipala na nato. O kini sila, dili mga ato. O kini sila, ingon ni San Juan na dili ako, mga antikristo. Kaya dili sila gikan nato, yan nangampag, yan sa pagpangampag nila, nagsulti na. O mga butang na balitan. Yang kinahanglan na di ba ang ato unsa ni kundukan nga naay nagambag may nagawa. So we can see the history. We can see about the church. Kaysa usa ka encyclopedia Britannica, volume 3, page 664. Ningon diya sa Encyclopedia Britannica. From all churches of the world, among the churches of the world, only one church whose origin can be traced back to the time of the apostles, to the time of Christ, and that is the Catholic Church. Kung nato namin isayon, kung ipuno nila ito tanang mga pundok sinuwan, with due respect, tanang mga pundok sa mga iglesia ng Hanman, usara ka iglesia, nga kang iyang kagikanan maganin ni mo balik panahon sa mga apostolis, panahon ni Kristo, walain ang Iglesia Katolika. So the only church whose origin can be traced back to the time of Christ, to the time of the apostles, only the Catholic Church. Balitan, unsa may disunod sa Katoliko. Ang disunod Katoliko na formally declared as Reformation Church or Protestant, noong natuko ni Martin Luther, 1541. Na 1541. Dugay kay giabot. Ya, siya pare na Katoliko. Yan ang pagkikas Katoliko. Yan gani nanudlo na siya o pagtulungan nga lahi siya nagkatunan kaniyanto. Kaya mo niya sola fides, pagtuulan. May mga mas Martin Luther, kadili sola fides. Yan ingon man si Santiago, ingon man ang Ginoo, pinangin ni Santiago, na pagtuo lang, way pagbuhat, dili magkaluwas. So, ang simpyat, ibukat niya, bisan na ibawa siya sinuo, kaya ang pagtuo lang ang dili magkaluwas. Kaya magkaluwas ang pagtuo lamang, kinanglan luwason si Satanas. Kinanglan luwason si Lucifer. Ningungos Lucifer sa Santiago 2:19. O Diyos nga magagahaw, ituo ko kanimo. Nagkurong pa gani ko sa kong pagtuo kanimo. Pero non serviam Domine. Ingon si Satanas. Ginoo, nagtuo ko nimo, nagkurong pa niko. Pero non serviam Domine. Dili ko mo alagan kanimo. Palitan. O pagtuo lang magaluwas. Ingos Martin Luther, primarily I am the first to be saved by you, God, because I have faith and I tremble when I
really mention your name. I tremble of fear. Tatlo kong uro ko. Kusa, loson yung kunin mo. Kung pagtuo lang. Kaya doon naman kayo pagtuo. O kasi, wala ka. Di ba naman doon si Satanas? Salamat na sa 2 Pedro 2:4. Kadawang sulat San Pedro sa 2 versikulo 4. Si Lucifer na anghel niya nga nahimong yawa. Gitambog na si Perno. Iyog man na si Perno. Hindi na yun ang maluwas. Kanang pagtuho lang. Wala, balik ko na to. Nga, kinanglan, may bawata. Di na gikas partiluto. Di na siya gikan. Diin siya ang paggikan sa kanunsama. Sa Iglesia Katolika, bakit ko na siya? Dahil, ang nagsunod-sunod na ng mga undok sa mga ngayon na ito. And born again, kung ikaw at nagkaroon matapaso sa kalibro ng nabasyan, bago 45,000 different religions, Christian religion, pwede na nagana. 45,000. Kanya ito, saraga mo. Ika ni Martin Luther, yampak siya. Ya, nagberdo. Kung natin isunod ka niya, ang karoon pa na 45,000 pwede nagana. Masa, balik kita sa iglesia nga iampakan sa ito pa. Iglesia nga gibiyaan o kana mao pagkaligod. O kitsa o di ka na sila gikan na kanato. Pero gilat kay paminaw. Kaya ingon man siya naman, hindi ako nagyon. Kana sila nangambak gikan nato, mga antikristo na. Yan sa mga antikristo. Kinachila pa na. Karang anti mo sabot against Christ. Sa ito pa, magsusupak ni Kristo. Di mo na, pero sa nila, di ba kita nito ka na si San Juan man. Uno Juan 2, 16, 18, katong biyambang ka na ito. Dili na mga ato. Kanang biyambang ka na ito, mga antikristo na. So, dili na mo gamit. Dili na mo nito ka na. Ato lang yampo nga sila magkailang po. Mupaibaw sila kugalingon. Nga all other religions derived from the Catholic Church. Nga kanang mga pundok na ingon na ito, anay alsa na, ikan na sa Iglesia Katolika. Yan dili na. Balik na ni Brother Ring Bakaso. Maraming salamat, Brother Sok, sa mga pating out pamutana na itong putlo ikan sa Facebook. Karon Brother Sok na sa mubalik ng pamutana, siya si Brother pinamungahan, si Brother Reggie Saludar, o Brother Reggie. Kinang gabi pag-usap, Brother Sok o Brother Ling. Ako'y pangutan na nagkapahin sa imong i-isgot kanina nga ang amahan o ang anak o ang Espiritu Santo usara ka pagka-Diyos. Dili ni kinaiya usara ka pagka-Diyos. Karon niingon man si Kristo sa Kolosas 1:15 nga siya mao ang sibuk sa dagway sa Dios nga dili makita. Sa tupa si Kristo niangkon nga siya mao usab ang amahan. Kay ang Dios nga gipasabot mao ni ang Dios nga labing makagahom kining amahan. Sa tupa si Kristo giangkon na niya nga siya og ang amahan maura, dili siya walay lain nga Dios nga labing magagahom. Siya ra kay ningon mo siya nga ako ang dagway sa Dios nga dili makita. Matud pa sa Kolosas 1:15. Sa tupa dili ni matawag ko kanang tulo ka persona kay niangkon naman siya nga siya ang Diyos nga labing magagahom kay niingon pa siya nga ako ang dagway sa Diyos nga dili makita. Palayo ko patinaw ni Brother. Salamat kay Brother Reggie Saludar, taga-pinamukahan. Na ang iyang pagkatarungan sa ito pa, mabati sa nato, presyo ng pulsa. Nga si Kristo nga, ako, mara niya mga,
Ang anak, maura ni gamahan. Ang gamahan, maura ni anak. Dili man gingon ang pagsulti. Ingon si Kristo, my Father and I are one. Ako nga mga nagsara. Kanya sa 1 Juan 5, City 8, tulo nagpapatuod sa langit. Ang Amahan, si Yahweh, ang anak si Jesus, ang Espiritu Santo, usara sila. Kaya sa mga pagkausa, muna nga, ang pagkausa nila, dili sa persona, kaya naman yung 3 divine persons. Kaya pinadispitahan pa sa nato. Ang isog din ni San Juan, Juan 5 City. Kasi buong ni San Juan, there are 3 that bear record in heaven. The Father, the Son, and the Holy Spirit. There are 3. Tulog kanyang isgutan, during tulog nagpapatuod sa langit. Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, o kining tulog sa langit. Pareho ng tubig. Kanang tubig himno na to, normal na ng tubig. Pero na yung tubig, hindi na nato kita nga igong tubig. Kanang maayos na ba? Gahe na ka tubig. Pero that is still water. Kaya, maghimo po itong ice cream, kung niya po ice cream po, tubig yan po na. Sa resume das kwintas, pasagda na ni mong ice, malanay na tubig yun. Yung katong ice cream, matubig siya po na siya. Unang usana sila kapag tubig. Pero ito kakahimta na tubig nga taken, kaya ba pinagahin na, o ng ice, yan ay tubig na normal. So, wala. Just the same. It's to one volume of hydrogen to volume of oxygen. So, di mo daw muna siya na tulong, pero usana. Ya, tulong ka baso. Kung kining nga itong ganlan na itong ocean, na Pacific Ocean, Greenland Ocean, na Atlantic Ocean, China Ocean. Mga ocean na sila, pero usara ginagapagadagan. Kilawanan ni mong dagat sa Pacific Ocean, parat. Atlantic Ocean, parat. Atlantic Ocean, parat. Usara ginagapagadagan. Pero doon ay boundaries. Hindi natin makita. Ang gilain-lain na. So, tulog, nagkong ocean, slow, pero usara kadagat. Murag hagad na to sa langit, sa utong tutok, usara kadagat na. One sun, the desk ka ng lingin, nga na nag-desk, usara na. Pero na ang kahayag, na kainit, kaya ganito ni mo sa dapitan, niya mo sao, kita ko, doon ay kulor ng adlaw. Takpo, kayong lingin, kaya na niya orange. Namuhina nagkailos nga to sa kasapan. Doon ay kulor ng adlaw. Doon ay kainit, doon ay kayag, pero usara ng adlaw. Siya mo rin at ang mga analogies of being 3 as persons. But as what it is, what they are, usara. Iyang kinahiya sa mga Diyos, ang kinahiya sa anak Diyos, ang kinahiya sa Santo Diyos, usara ang ilang kahumong kinahiya. Muna, na ito, ka nagkauligon, nagkauligon niya nagto, na mao magka-Diyos. So, dili tamigon nga, ini, mao ko na rin abahan sa pagka-persona. Okay? Respetahan na ito ang the wordings of the Holy Spirit. Una Juan 5 City, there are 3, maming 1, there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these 3 are one. Tulong na din sila, pero usa na yun ang ilang pagka-Diyos. Muna may pila Diyos, usa, pila personas ito. So, kung nga dili na maka-agree niya na Brad Reggie, nga kanang amahan mo ranas pagka-personas na yung personas na yung personas. Muna may utang, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Tulog yun ang tugisgutan. And that is written in the scripture. Sa muna ito ikatubag sa may kumutan na ni Richie Saludal, balik na ni Brother Aling Pagkasta. Nagkakalamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa Brother Richie Saludal, Pinunguan, Cebu. Yaman si Brother Michael, kaya doon na si balik na kamutana, so ato tawagon si Brother
Michael Cabonela. Daghang salamat pag-usab Bernaling o may gabi pag-usab Banso. Ang akong ikaduhang pagutana Banso mao ni mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Dili manalis dayag gayon sa tibuok kalibutan nga mabata man o tigulang basta nagtuo Dios ang una-una sa tao nga ang Dios nasayod gayon sa tanan mabata man o tigulang. Samtang ang atong Ginoong Jesucristo Banso sa Mateo 24:36 mingon nabisan gani ang mga anghel o siya mismo walang masayod sa adlaw sa panudya. Buong pa lang sabtod Banso nga ang ipagka-Diyos sa mga Katoliko kining wa masayod sa tanan. Palihog pati na Banso. May pangutana ni Brad Michael Pundelas na usa ka karakteristik usa sa mga hiyas sa Diyos mo ng omniscient. Primero, omnipotent, all-powerful. Omniscient, He knows everything. Yeah, omnipresent, He is everywhere. Yeah, nanong mingon mas Kristo? Sa Mateo 24:26. May tungod sa adlaw sa maghukom kung panudya magbalik na ko. Why na ibaw? Bisan pa mga anghel, bisan pa labing balaan na tao. O bisan pa kanako. Gawa sa mahan lamang ko na ibaw. So na ada Diyos yung may ibaw? Hindi mo ba siya mamukuto? Sa muna, usap na ito paghupay sa itong panunduman nga He has the nature of being God. Because if He is being God, He knows everything. He knows the secret. Kaya sa 1 Juan 3:20 nga nag-ingon nga ang Diyos na ibaw sa tanan. Naibaw sa tanan na itong mga tinago sa itong kalag. Yeah, si Kristo na ibaw. At Ginoo, si Kristo na ibaw na sa tanan. Nana sa Colosas 3, 2:3. Nga matod pa ni San Pablo, ang tanang mga butang na natago, kaugalingon sa bahan, mga beyond our memory, beyond our knowledge. Wa na kayo ba? Pero kanang tanang na ibaw na ni Kristo. Di ba siya? Matod pa ni San Pablo, sa Colosas 2, di versikulo 2, hanggang sa 3, ang tanan nga tinago sa bahan, naibawa na ni Kristo. Yung na ibinda the secrecy or the secret of the Father. Christ knows it. Who could it be? Kung dili siya Diyos. Pero kung sa kong tanan, bisan siya siyang pagkatao, wa ma-feel siyang pag-alis kalibutan, pagpanudlo, no sa siya matao. Kaya naman, ano sa siya pabalik? Kaya naman, kayo magsaling niya ta. Bigyan niya si Kristo ka, bawang yung gusto na. Kapiyunan ko siya sa tao, tanap. Tani lang ang ginawag ko sa gagawang balik. Seriyos, Kristo, bisan ng anak. Wa may bawang. Abutin mo sa kong tanan, wa ma-feel sa tahas sa anak sa Diyos ang pagpanudlo, no sa siya mabalik. Pero wa na magpasabot. Nawa siya may bawang. Kung mingon ang Maestro, magtuon mo mga bata, you will study. Because I do not know when I shall give you an examination. Mingon ang Maestro, kung mga tinunan, tuon mo po kayo. Kaya kung ano bang inyong Maestro, wag kong ibawag na sa akong examen. Sakto ba na? Sakto na. Pinadili na tinuon mo siya may bawag. Siya may umatag sa examen niya, nawan na siya kay bawag. Siya may madaog, pagkukup na to, nawan na siya kay bawag na siya sa bumalik. But it is constrained by the virtue of what God desires, that we must prepare any time, any day, any moment of that sudden visitor that will come to us. Na may bisita na tamuan na naligyan magpaybaw na itong kamatay. Wala magandang na. Labi na sa ikadang magbalik ni Kristo at nakibaw, magandang yung punta.
Pero the visitor that will visit us without knowledge, without information of his coming to us, mo na kamatay. O ginibawa na. Bisan ka nang maghigop, nagigikop nga gamit ng pistola, o gigipaputan, papunto sa hospital, nabuhi mo man. Kaya utok ng higos pala. Sumingon na siguro na gitong patay, kaya higop niya. Revolver bagit, buta sa tampihan. Bihuhan ka rin, puto, may mahigo, utok. Tabang pa. May naghigop, katangkat, idaggan dito, idaw sa hospital, isunod ginawa kay lagom na, pero yet na survive. Bisa na kuna-una siya, higop siya siguro na patay. Ginoong na may bawa. Mamatay ba ng lugway ko ba? Siya mabasa. Deuteronomio 32, Deuteronomio 32, versikulo 39, ingon ng Diyos, ako ang Diyos. Kung ako'y makatao sa katao, ako sa'yo mo kwintin kinabuhi. Kung sa'yo mo bumas kinabuhi sa tao. So, ginoon kita. Si Kristo ginoon na himaw siya, pero dili na niya ibutiyag. Kaya maglukwat siya niya ta. Patuyang niya ta sa sakit, okay pala kayo ipumungan pag ginoon. Na 3,000, okay pa kayo na. Patuyang sa ta. No! Tungkol kayo doon ay bisita na itong kalit na bawas kamatayon. Kalit mo, matabang na ito. Kaya pagkuha na sa itong inuman ang kala. So, magandang taga-namin. The message of that, prepare because I will not tell you. It is not found in my tahas. Maganin ako sa kalibutan ka, umungan ako ng Espiritu. Anak mo namin siya mapalitan. Never did Christ say that. Never did Christ. Would reveal that. Would reveal wagin. Siya mo na ating tubag sa mga tanangan ng Ingos Kristo. Why na iba? Bisa na po kung may bawa. Kaya huwag mo feel siyang ino na to tahas o tulumanon sa pagtudlong kay Bibaw ang iyang atlaw sa iyang pagbalik. Salamat, Brother Sok, sa iyong patinaw sa mga ni Brother Michael Cabonela. Ni Brother Sok na ako'y na basahan dire sa Facebook yapon. Ang iyang isulti dire na hindi na ngayon na unyagan ang bata. Kaya ang bata unay sala, panayon ko mga patinaw, Brother Sok. Kung pagbuot sa Diyos o pagbuot sa tao at pilihan, pupot Diyos Ginoo. Hindi mo ng Ginoo nga. Gawas ang tao, matao, pag-usap. Sa tubig o sa Espiritu, di sa kasunod langit. Pulong ko na ng Kristo. Nagawas ang tao, mapunyagan, di kasunod langit. Matsam ng bata, yun ang upan nga, ilim na, bata na siya, pero dili na tao, paktin na siya, pero dili mabuhay. Dili na tiro, sa iyong kanapin yun, bata na siya, dili tao. Masaag sa nawan ni si Isaiah 21. Sa nawan, uluhan, 16, versikulo 21. Ningon si Jesus, ang babae nga umaanak magantos sa kasakit sa pagpanganak. Suan siya siyang diyan sa pagpanganak. Sakit ang iyang pagpanganak. Pero sa diyan may bukso na tao, malimot siya sa kasakit sa pagpanganak. Kaya nahimukso naman ang sa katao. Kasi po sa Ginoos bata, tao. Huwag mo bukso ng isda, bukso ng langgam, tao. Matanawan ng taga Manila, anong sinasabi nila sa babaeng buntis? Nagdadalang tao, di ba? Huwag mo yung dadagi sila. Tao, ginagawa. O sa nakatas Biblia, nga bata tao. Yung gawas ang tao, mabunyagan, hindi kasunod sa langit. Kaya bata, doon ay buling. Sa doktor, yun, nasa 1 Corinthos City, 14. Kabisan agad may bata, doon ay kahugawan. Hindi na kahugawan sa lawas, kaya ikugong sa bata, ikugong na sinahan. So, hindi na kahugawan sa lawas, kahugawan sa kalang. Kisa nagsulti niya na, si David, isulti na ni sa Salmos 51:5. Salmos 51:5. Naingon si David, ako ipanangkod sa sala. Kung ako na tao sa kasalanan, dito pa ko stagwangkan sa kong inahandaan akong makasasala. Ia confirm by Isaiah 48, versikulo 18. Isaiah 48, versikulo 18, ang bata nga masuso pa. Ia pas stagwangkan sa inahan, doon na siya sala. Kung saan ang sala, dili gibuhat sa bata. Kung saan ang sala, dili ginahuna sa bata.
sala na nga panulundon, ingan na naaw original sin. Kung sa'yo meaning anang sala panulundon, ang grasya makasantos nga maong kahayag sa kalag, yatag niya na ng iba. Pag magkasaan niya na ng iba, dili mo ito tipig kumpahit sa ang tipig kumpahit sa lawas yung darat. Pero katong divine grace, grasya makasantos, dili ito ato. Ipuhuman na ito sa Ginoo. So magkasaan niya na ng iba, ikuha niya ang santos ng grasya. Busa siya na nagsiba o ay santos ng grasya. Igpanganam nila ang bata na matao, way grasya, way kahayag sa kalag, walang salang panulundon. Kuha mo na sa Ginoo, kangit-ngit sa kalag, kuha mo na sa Ginoo salang panulundon, pinag-isip niya. Galatia 3:27, ang tao mapay bunyag, wa pa magsulog ni Kristo. Ang bata mapay bunyag, wa pa magsulog ni Kristo. Kung sa mamatay ang bata mapay bunyag, di na kasulog sa langit, di na may impyerno, di na mapurgatorio, pero dili siya kasulog sa langit. Kanangingan na daw, supernatural happiness. Ngan na daw, limpos puiruro. Latin na, limpos puiruro. Sa diba, kahimtan na sa kalipay para sa bata, way bunyag. Namatay na bata, way bunyag. Naasa sa kalipay. Pero ang supernatural happiness, na maong pagkakita sa Diyos, ihikaw na. Wala, di na matanggap na sa bata. Samtang mamunyagan siya, mulahos na sa langit, makakita sa Diyos. So the greatest glory and happiness will be given by God Himself to child died with sanctified grace, with baptism. What a baptism, kinahanglan gina. Pagpuna mo lang ang mga protestante sa pagsugod yun, pareha na sa Katoliko, kunyang bata. Bisan Martin Luther, kunyang bata. Bisan karon UCCP, protestante na, kunyang bata. Diyan po na panahon sa baptis, na itinuwag ng baptis, ilan ang gidoktrina, away labot ang bata sa kunya. Ewan pa rin siya, o siya, kunya na nabunyag ng 18 na, nanabuta na, ibaw na kung siya daw na nagmayo. Noy BGs na napabunyag yung bata. Pero mamatay ang bata, ang may bunyag, may bayin. Kaya di siya kasunod sa langit. Mga kinahanglan nga, tauro na ito, gisultis na ito. Words of meaning, gawa siyang tao, mamunigan sa tubig, sa espiritu, di siya kasunod sa langit. Yan pa, tao pa na. Kailan na bunyagan? Wala ito tubag sa mga tanah, balik na ni Berdaling ko na. Daghang salamat nga Anderson. Nanamala tayo 2 minutos na gihatag sa DYHP. Brother, so ato lang po ang panakot ng minsay lang tanan, labi na minsay lang tulasan. Brother, so Okay. Salamat kayo na Berdaling sa itong mga kaiksunan na niapil karong minutana si Brad Reggie Saluda, si Brad John Navales, si Brad Michael Urdelas, o uban pa na ikuhan ni mo mga pumutana ika sa Facebook, sa cellphone, o katong iksuon na naminaw karon na nagpada sa pumutana pinagilan sa cellphone. Yang salamat na natong tanan. Salamat na ni Tony Rufil Fernandez Panyo. O pasalamat na sa itong Catholic Creative Fingers. Akong greeting, by the way, dahil akong netabo dito sa San Fernando, namoday ka-kitsi na sumat sa pagka-Catholic Praying Defender. Yan doon ako'y nanda na kini program ato ni agad na kitsi na katuwing sumat sa Catholic Praying Defender sa San Fernando, Cebu, South. Yan itong presidente mo si Brad Julius Lawas. Very able, hapon kayo. Yan, padayan sa mga pagtulunan nga, dito kayo. Yan, muna sila programa na si Monsignor Alfredo Romarinos o ginihatag o spiritual enlightenment, spiritual speech. Mga nga, lipay na ta.
o si Brad, yes, morning programa. Itong greeting sa ni Brad. Sulping ang diri niya kapikas niya San Fernando nga buunan niyo kayo. Pati na pamang kayo sa mga pare, di ba na sa mga kabos, Brad Sulping ang diri kauban niya kapikas. Morning program, and welcome registration, opening prayer by Monsignor, yes, Alfredo Romanelios, niya welcome address by Brad Julius Ryan Lawas, Safety President sa San Fernando, Cebu. Yan inspirational to Monsignor Alfredo Romanelios. Yan anniversary message, Brad Sok. Ako nihatag ko pagkikulong, yan pinpulong. Yan testimony power prayer, Brad Buy Alburque. Yan testimony siya kagi sa pagka-Catholic Faith Defenders. Sukat pa sa matandod po kayo dito sa Palay sa kini southernmost town sa kini Negros Occidental. Kanya, doon na sa ito na ito. Nagkagaya pagkaon di Dalit. So, yatag na itong closing remarks, si Brad Jerome, Krusty Safety External Vice President. So, atong mga kauban, nagkan dito, lipay kayo, yan, tungkol sa nanang ang mga pagpasabot ni Monsignor Alfredo Romanello. Kaya itawag o ipili po sa Ginoo Catholic Faith Defenders. Kaya matawag ninyo ang iyang padala. So, muna ang itong mga pasalamat yan na mampir mga Catholic Faith Defenders nga din na itong mga kurotong klasa. Salamat na. Yan. Ini yes. At niya naman kita'y panahon ka diyon ka doon. At ni katagag kay pastilan kunting sakripisyo ka ining mga sa Catholic Faith Defenders. Niya matay pila ka lista diri with your respect. Muna sila Steve Bulte at Carlo Badenas, Dennis Marquez, Julius Lawas. Niya sila si Primitivo Unda, si June Burka, si Lito Malen, si yes, dengan ang mga kaubanan na to, pero yan mga basa nito na, kritik sa nato ni Brad Cesar Lendes, saka may napuun kayo para nato, tapa, si yes, George Donofield, o si Steve rin. Diyan lang. Untuk latan yan, yung salamat na sa PYHP, Taxibo. Salamat na sa pangulutan, Victor Greg Manager, si Atty. Rafael Fernandez Banyo. Uksa mong kauban karoon din si Julius Kapulan, Danaling Bagaso, o natong kauban din, o bay-bay yun nga nanapog, pinatumulan ng danan, mapanalangin sa kinauban ka nato. Kung balik ka sa studio DYHP RMN Tatak Cebu, atong tulmanon payagan sa kapaturan. Balik ka sa studio. At Diyos, magapanalangin ka nato. May gabi sa tanan. Selamat, Bud. Selamat. Mana, soalnya. Balik, mana cara kayak itu, balik. Jangan kayak pengutangan. Your question are very meaningful. Ay, kung gano'n sa ibig gano'n, mupong. Ako na yung mo tayo, mupong na kumangsi. Ako mo na.